ready na po at pila ma'am imi mamista. Ready na ba? Init kayo guys, oh. Init kayo, diba? So paingon nami sa kanholaw guys, mamista pila ma'am imi nga balay guys. Paingon nami kanholaw guys. Kamuray adto kay kung pamasahe kalibre na dito yung daw ka kaya natin yeah kaya natin dito hindi wala yung mag-drive yung kabit mo nung sa Manila narang manabuay guys, awa katuod sa bay. Katuod sa bay na missing. Gigutom na oh. Tawagi. Di pa nagparing pang. Sabi ko gindara mo na. Oy. Una pa dahil noon minili. Duduha na namin at puno sila na mag-ali na. Amin. Motong tara. Moto. Dali ni. Sabi kadaghan na niyo. Tabangan itong upat. Ay. Bao. Merkado sa tupet o kindi. Nasaag po ni. Naman mo ja kanang nay. Nasaag. Gawas na kayo kana mga kitman. Di magkasagdan nun. Bao raman. Di na sagdan na na. Tara, ta. Bayulat nga gate daw. Bayulit daw nga gate. Pikas lagi. Bayulit nga gate. Agi nag-aman. Likod na naman kada na. Man sa di na niya. Ningding. Sakto totong nay. May mga tanong dito ta ato andre. Maom. Halaan ko mamista. Nung abot na sa itong merkado. Ano na oh? Pilos na pan siya. Para ba? Kadipagi ko. Kagadem da uban mo. Kasunod ni Hoy. May pansiya. Kasunod ni siya sa ilalapit manang idna. O ma'am, manang idna ba ang kapusaw? Tara na pikas. Guys, oh. Abot nami.
Nanguli mo? Yes, oh. Hi, mayong hapon. Una lagi kasang. Hi mga ma'am. How are you? Ha, may litson anak ma'am. Didukot talo ni ma'am. No, ni ma'am. Tapos Arman. Ilan pa sana po ni sa kay po. Ani ba ko sa Hamas kasmi. Sino dua? Wala ka pa massage mas ka. Pataan sa uri ka pa massage. Ano na ko ito. Ngayon ka pa sa mau ka dyan. Yes, oh. Kasakingan. Nato din gwapo sapon. Kamu? Diri ba? Ginabitak ang hap. Hap, lahat mo rin. Ikan on deso. Hala po tumaya na ma'am. Isa may kabarangay ni abot. Ang luto dato kay naglutok pag ihapon. Balingkuran na ha kay. Oh, yang halo bibig ko lang. Wala ka ito sa matuntong taga Cebu ni Simba. Kain lang mo dia guys. Nalobsong malagi kayo. Oh, nauna lagi ka ma'am. Hamang mo bisi. Ali na mo ma'am. Artista. Bitaw. Ikaw lang mo. Kunya na mo, wow, kumakaon. Bira. Di na mo. Magtagakuan. Taga Banwalog. O sige, ti. Nara o, bisita, niabot na. Sa plato, ma'am. Alas pika, ang kilid. Sa ba, ma'am? Ano ra? Sige, bira. Oh, plato nay. Plato. Saway plato. Oh, plato ni mo, sir. Saway plato. Pirik, oh. Wala kang plato. Mga, plato, oh. Dua mo. Kutsara, asa mga kutsara, oh, plato, oh. Isa pa. Wala na. Oh, plato. Tagsam duha. Oh, dapa, plato. Dala lang ah. Ano si Vicky? Isa pa wak plato ikaw, ma. Matala sa'yo. Ano pa bola-bola, guys. Bata no yan. Tama. Tama. Sige, kuha lang mo.
Sunod, mag-ihaw nga ta. Oh, ma'am. Bata eh. Ikaw no. Uy, napay-bisita. Ba? Kan, Ate Pista kan hulaw ba? Unista mo. Nana sila ata ta Erm. Mana? Sunod na na. Oo, karon na gulong to. Bagay karon na. Aman. Ngayon naka-video na ako. Ako video man ko. Video man ko. Hindi na kamay na ko niya. Tubig na yun? Tubig. Dalawa, na ba? Ang baso niyo, wala ninyo. Ang baso. Nagpasa ko na ba? Yan, Raider Horse, si BBL. Ano ba kayo? Si Bibil. Si Bibil mo ang tawag, ma'am. Huy, undang na huy. Ganila, undang na ganila. At least, ako na ako. Kinsa na? Uy, kinsa na? Tingnan ka natin ah. Wala, kaya din ako ng mga. Hindi mo talaga ito ba, sir? Naglaba mo ko na. Blow, to ah. Kami na pa mo. Hanap ba to? Blow. Humarang Blow, oy. Uy, basi. Kaman. Ewan ko. Kasi uman ka. Ayan na, magkaisa na kita. Lingi. Ato, asabi. Ako siya. Kinsa? Blau. Ano? Kinsa ba na? Peter, mas gulo na. Peter na. Oo na. Peter na. Peter Pan. Peter na ba yun? Kinsa? Ribs? Man, si? Ice, ma'am. Ice. Kasi nan baso, huy. Kasi noy. Wait, sorry. Sorry, ma'am. Tatas, mang godre. Yun, isparing kayo. Mga tawag na Hansin. Si BBL. Si BBL. Isang mga bayo. Karbas. Kumong ba na? Wa man. Wa man mo inam dari ya. Karir mo. Ang ino na. Padlok na. Ganda rin na palitin. Unsa din niya kung himo rin. Taos yun sa lupa. Huwag mangino man ha. Dito din. Juicer ini dan SPP. Ah, Jesus, dito ka. Ano pa? Ako ay Lisa, ano nasa plato ni mo ang nagibot ang garda. Oh, imo ba? Diyan sa lane. Hoy, tulo to, hoy. Mo, Tagardo ko na. ibutan dito to sa nang iro. Agas, ma. Grabe to. Mumugas ni ma? Pwede. Sus, kailangan ko bang tanong yan? Ma! Apa yun? Ay, nagpili, mami, ma. Ito, agas na. Hoy, bawal mo ba, hoy. Ice. Ano? Ice, bibe. Go. Lagi. Hindi na pa usa. Kurang tadanig Uy. Ato sila Ay, mami mo ID, masud ka? ID. Bilin, rabong.
Mama lagi dia kerja. Dapat hubungan yan na. Ihulog ng tanan. Yun, huwag pulutan ko yun. Ikaw, kuha ka dito. Ikaw mo kusog-kusog. Kaya pinig, lalo kasi. Papilig si Charon. Hoy. Nakibog. Dili ra gud permi. Nga. Ha? Hoy, saan ka? Purot na hoy. Walang mo ito. Adyo ka ba yun? Nangawa mo nagisuda si Charon ganina. Hoy, gini mong laog ka. Ay, di yun eh. Iba. Video. Gini mong bahoy. Ayan, hindi ang kuha. Hindi po kasam. Katutanan. Laro kasi. Bayo na kuli. Ay, sayo pa manggod. Las dosi pagani. Wa pa kami sa katungag ni mo pinapaulit ang. Nagtapay na balag to. Ako na lang maguli. Inom pa dahil. Kasi may lang sakay. Sakin pupte. Masakay tag sa dalan. Hindi na mamasahe ko. Hindi pa masay mamoy. Okay na madali. Ala. Okay ako na. Napaluto na to, ana. Muna ka. Muna. May napailoto sa langit natin. Gamay. Ang pagmumuwisan nila ko kayo. Nawa na po ang sasi sa lalaki ng tubig. Naitagid sa tana. Ano ito oh? Hindi magmaoy ha. Ano ko? Lumay, hasa yung usap sa Bre na to, paka bre. Na. Nagahuwat ka ba ng soft drinks? Ngaw ito ba sakit na itong diri. Ano ba? Elisa na daogan na ba? Saan? Baroy ba kasal? Kutara, kaway kutara. Isa may umang hiligyan. Peter Pan, Blawit. Hindi na Peter Pan. Luka tuwa man siguro ni. Kani? Kasi ito ako di ay. Pinahurot. Nabili mo sud. Daw na sud. Ang tubig man. Hindi tubig. Tubig hoy. Ikabuhin ka, magiging tubig ka man. Tubig pa sana. Cheater. Ya! Kaya! Bakit na pa yun? Nadaogan ko no? Dali. Mura ka na mong ikuwasan. Nakaudag to. Kaudag ka, maduro mo. Wala nga rin sa ato. Di araw Kain mo tao. Di sila katungkod. Taas. Ay, ninom mo na. Drinks na. Kaka! Bir? Dana mo na. Datul Datul mantap datul. Imyat! Abi na ba yun? Hindi na nga nasunog man ron. Wala, ikaw na naman. Hoy, imong milyon ba nahug na? Natagay na rin. Kaya may tagayin niya. Bita ba o? Kani manggod o, lami manggod ni. Kapili ka sa niya. Sa Marid Horse. Lami Oh. manggod ni. Tulo na kasi tanay ng brada. Oh, magiging nagbawasan. Tura, nagtubig. Pinain ako yan. Tulo lang ay. Ayun na. Palabo, di palabo. Palabot, palabot. Ay, nagsumpay. Ay, supa. Saka ako. Baluna ka. Ikaw mong gil. Tagay pa ako, tagay ito. Ay, nga pa wag iwag. Ano? Ay, dili.
Padabon. Nganong sang. Sang, nganong naghigya ng kaon. Ano ta naghigya ng kaon no? Ikaw sang. Basta na nag-live na. Video. Ang nag-live. Ay na, oh. Ay na. Wa babae pakan asa ko duhoy. Ang ino de. Yan na. Si BBL. BBL. Dato naman ko sa ping. Kung subis mo. Tiara naman sa zone, ya city. Di na ka malag sa ibsa. Oh, di na mabuhag. Kaya mabantay mo ko. Hoy, naglis mama. Wala pa ako si mama, hoy. Sabi lang yun. Dahil wawang ko. Ano? Pwede na kumaikot ka rin. Tula na din yun eh. Sabi rin. Uy, istorya hera na. Di ko gusto na na. Di ra ba di ba tuminay. Makapuro doon yung tempura. Imbit ka niya pa duhal. Dugang nga pa dyan. Imbes kay Ngay, ngayon yung tempura ko ikaw naman na. Tingnan siya burot. lain tumutan, lain tumate. Jarutan, pinakada. Haberan. Si Bisit. Alam ko si Bisit. Terak ako. Kung nagamay man eh. Dati isa. Oy, adaw ko ko sa kanila kay di ko laog sa LBB. Si Di Bisit. ko laog sa LBB. Wa ka kadagog. Nanga pa na tudoy. Imo na ni kay mo inang pungkas ka. Kada liit na ha. Sukan dito eh. Sukan dito eh, Ron. Si BBL. Dito yo. BBL. BBM. Si Bibel. BBM. BBM. Sabi ko pagluto niya. Hmm. Kuan kay na ba na? Bisa. Pagmas. Bangoy. Pagbigyan, pagbigyan. Bigyan, bigyan, Kaya bigyan. tagay grapes ito mo. Kasi pa grapes. Na dia. Hoy! Uy, ayaw mo kaugsalin ane kay luya mo. Ay, ice ka. Isa may ice. Huwag ka ba? Eh? Pek, ayos. Ma'am. Ani ay. Ano mo gihurot? Wala. Dapat ice. Barog ko na hati. Paano nito ba yun? Igador sa kanya. Barog hati. Sa ni Ano Bono. ba? Ba't pa Ano mo makalala? gawin? Wala na makadito po. Wala na dito. Mer! Imer! Ano sa Mer? Ay, kapadung na. Magkilig. Hmm. Ay, may kilig! Bibo kayo sila guys. Oh. Kapadung na kasi ni Malin. Kapadung na. Kasi, tawag na doon ng manong. Giga na dit na. Tanaway na meron na may pagkali. Na may pagkali. Babae ka na. Ang giga makanghanin man. Tuloy niya. Hindi ko na. Pero sinigaw kay maka-istos ng kiligin to. Galing ko na bones ko kulra. Mag-chatting mo sila. Tingnan. Dahil kulit to. Ato kami manang ime. Kasi una na lang kami.
Sakay dyan natin. Muna ini pagtuni muna. Ano man si Hana? Ikaw, muli. Ano sa muli? Gawin dyan na. Ay, wag ako kay duty. Uy, pasunod. Masunod. Harap ka kay. Hindi pa tutoy na. Nalapa ko na. Sabi si Dandan. Ang garag na. Dan. Maray, kapitaw ka. Sikat ng araw. Nangyay pala bago ka talang na. Yan sa magbaba umambi ka naman ng speaker man. Ah, may speaker. Di ba? Medyo kitty. Parang to. Mapatignan. Parang kakalagti. Yan, pinipos ang kay mga ting sa dato. Lagi, gabi yung kita sila gabi. Punta kami, TikTok pa may kulira. Kaya luto na tanang, wa man kayo may buga. Nangapagod. Samahan mo na balo ni among grupo ron. Ato kas gawas, ato pinipos ang dato. Di mo tilaw na ko be. Katilaw na na. Iwan ta tayo sa namin siya na. Ang sabi? Lumugan. Ang sa ginoo. Daghan na kwarta dang. 200,000 ang kwan sa dana, pensyon. Ijali lumugan kayo pamulutod ko. Ano yan? Lang. Nagasihat niya tayo nagde. Si Kauban. Dali, kuha na magura si Zoe. Dali na, kaprituhon di ah. Sorry, para di na ma. Pero mo pa ito nga mabaho. Kami kasi kagan. Kaya kami sa daan, dapat ito na lang. Wala na, kaso na. Ay, kami na sa daan. Ito na, magtapok-tapok iba ba magkaon. Naikon nga ulo. Ako'y bala, dana. Ano siya ba? Emel. Asa man ipamutang na ito. Kuhan, pumampod na ako, maluto. Gabi ba dyan kayo ng bukun? Bukod bigat man. Sinunda mo na sa apat. Kamuti ka ba? Lutuan na naman na itang kagradin na lutuan na ito. Dari na ibutang gaya, gabi ah. Pragong mo ito. Ah, mawara na, kuhan na. Gana na Wala, daot mo lagi na. Ah, ba na tayo food? Pirituhon na ito. Kuha asa na sa. Ha? Yung rasa sa rin. Oh, gasi. Kaya ito na. Tapok-tapok ang dagto ba? Ako, dahil ito mama. Wow. ba? Ako, gani. Pagbangkap ko. Guys. Hilaw pa. Kasorbi mi mapay oh. Oh. Si pangalan ni si? Sigarilyas. Atalong. Ay, say bunga oh. Padya. Guys, oh. Kami magnanom kag mga talong. Uy, huy! Bebe, nalagay. Pesa to gamay, ug dako. Kita naman mi. Tutun ka. Hala, patay na tanggal. May kapayas oh. Kaya siguro. Ako ra kay mahago ka. Baho itong kuan ba? Ayaw lagi. Lipay nung. Lipay. Sakay pa kang Yasmin yung una kag uli. Diyan. Ha? Makadagan siya. Hana. Ilang kutsa na, ipang balibag na. Habwak-wak. Kare si ano dyan mo? Parang bro ako. Ngani. Ano ito pa? Ano siya? Dapat gibaw na sa nila.
Ipangnuwa ang manok. Ako rin nun, ha? Sige, sige. Go. Napay uwi. Nung tapos juice ni Amy. Miss Amy. Ako dito. May siguro yung baho na po ni, ha? Oh, di na naman tayo, ba na. Ano mo ni? Balik. Butangan pa na to. Butang eh. Bato, sa bato. Nangita mo to juice ni mo. Majupay da naradang sa kaldirin diretso. Dare? Ayaw, huy. Ayaw. Dito ra. Kanina ilabog ni. Manang ko yesterday akawa na kuandang. Kumana kay? Mo ni dito no. Kaning gasol no, ma'am no. Mana? Dito pikas. Ah. Guys, manguli namin manaming kaon. Dito, ilan susi. Kusinira, apa dapa o. Ang amag ako, kay comment to Nami guys, bye-bye. Ako mo ko siya.